Maayong hapon sa tanan. Salamat usab kita sa pribilehiyo nga gihatag kanato sa pambuhay Dios karong adlaw sa ato ang prayer meeting. Adto ko nga matag usa na silang tagsa panimalay. Maunta amo mamati sa pulong sa Ginoo karong hapon aron kita mahimo pagyong ma-encourage madasig diya sa pagsalig pagpangalagad sa Ginoo taliwala sa ato ang lagian karong mga panahon. Kapag sa dili pata mamati sa pulong sa Ginoo karong hapon, mamati usab kita sa mensahe sa awit. Would you be free from the burden of sin? This far in the blood, far in the blood. Would you reap the victory win? This wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passionate pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing at Calvary's time. There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There's power in the blood, power in the blood. Would you live daily His praises to sing? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is Salamat sa mensahe, sa awit karong hapon nga naguluhan nga pinaagi sa dugo ni Ginoong Kristo ang sala nato gihugasan na. Matod sa Hebro kapitulo 9 bersikulo 22, sumala sa balaod hapit ang tanang butang hiluan pinaagi sa dugo ug mapasaylo lamang ang sala kun kini kapagasan sa dugo. Salamat ana tungod kay pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Kristo ngadto sa cross. Hiugasan atong sala pinaagi sa iyang dugo sa agas. Karong hapon kung aduna ka mo'y Biblia, atong ablihan diya sa Romans chapter 5 verse 1 to 5. Atong ini babasahon. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May pagpigait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinagi kaniya makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios. Diin magkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Kanasayod man kita nga atong mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang pagkamalahutayon makahimo kanato makahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot maghatag kanatong paglaom. Dili gayud kita pakyason niining paglauma kay gibugbo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Langitong Amahan, nagapasalamat kami karong takna sa kapunon sa pribilehiyo kay gayunan yung gihatag kanamo nga kami gidu makapamalandong sa imong mga pulong. Nagtuo kami nga diya sa imong pulong makahatag kini kanamo kadasig kalipay taliwala Ginoo sa mga sirkumstansya nga mong nagian karon.
Kung ito kami nga pinaagi sa imong mga pulong, kini nagahatag kanamo og kusog nga magpadayon gayud sa pagsalig o pagtuo diha kanimo kay nagtuo kami nga diha kanimo mabaturan namo ang tinuod nga kalipay, taliwala sa mga sirkumstansya nga mong nagyan. Karong hapon Lord, samtang kami nagatuon sa imong mga pulong, gihayang matag usa, kagay kami kahibalo, masabtan namo kini, di ta masabtan apan ikinabuhi namo kini samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik. Bes kini nga pulong sud sa imong kasing-kasing, ang mitugyan ang tanan lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Atong nakita nga ang nagsulat sa Romans mao si Apostol Pablo. Isulat niya kini aron sa pagpahibalo sa mga tao nga naa sa taga-Roma, ang mga Hintil o mga Jews nga mga na-convert diya sa pagtuo kang Kristo, nga ang pagkamatarong gibase diya sa pagtuo kang Ginoong Kristo. Mao na ang tema, ipadayag sa Ginoo ang maayong balita pinaagi sa paghimong matarong sa Dios, paghimong matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo. Mao na ang tema nga isulat ni Apostol Pablo ngadto sa Roma. Ug ato sa makita dinhi nga gipaklaro ni Apostol Pablo nga ang tao, Hudiyo ug dili Hudiyo, nagkinabuhi diha sa sala ug kinahanglan nga mapasag-uli ngadto sa Dios kay ang tanan managsama man nga nailalom sa gahom sa sala. Kung atong tema karong hapon mga igsuon, the blessing to those who justified by faith. Pansa di patamad to na igsuon mo, agyo ta sa atong basic nga mga pagtulunan nga mao ang kaluwasan. No? Ang tao di gyud mahimong matarong atubangan sa Dios kung dili pinagi sa pagtuo. Sa wala pa gipadayag ang paghimong matarong sa tao pinaagi sa pagtuo. Unsa man ang ato ang kahimtang atubangan sa Dios. Unsa man atong status atubangan sa Dios? Una, ang status nato is kita makasasala. Gani sa Apostol Pablo nagsulti diya sa Roma Kapitulo 1, versikulo 6, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanang nagtuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Pasabot sa di pa maabot ang kaluwasan sa katao, makadug una siya sa pulong sa Dios pinaagi sa pagwali sa mga tao nga alagad sa Dios. Mao tigsoon, ang una natong kahimtang atubangan sa Dios sa wala pa kita gihimong matarong sa Dios pinagi sa pagtuo, kita makasasala atubangan sa Dios. We are all sinners. Imatod pa sa Roma 10:10, kay ang kasulatan nagingon, wala gayoy matarong bisan usa. Pasabot isa may naguna-huna diyan nga matarong, wala gyoy usa ka matarong matud gyud sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Sabi no mao atong hunahunahon, ang nakapalayo kanato, ang nakagap kanato, ang nag-alik kanato diya sa pasensya sa Dios, mao ang atong pagkamakasasala nga kinabuhi. Na wala gyud exempted mga igsoon nga ang tanan gyud nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Unsa man ang sala? Sin is a rebellion, revolt, trespass, unrighteousness. It is a result in broken relationship between man and God, who is perfect and hates sin. Ang sala mao ang nakapabungkag sa relasyon sa Ginoo, tali sa tao ug sa Ginoo. Nga mao nga siya perfect ug nasuko napungot ngadto sa sala. Kani adto nagpamatuod, kini nagpamatuod nga kitang tanan, apil nako, ikaw makasasala atubangan sa Dios. Siya atubangan ang gamay ug dako nga sala gayud. Sabot wala gyud gamay ug dako nga sala kana sala gyud atubangan sa Ginoo. Ang tawo makasala
sa dihang daghang paagi. Sa una-una, sa pagbati, sinultihan, ug binuhatan. Ang Dios balaan ug dili mahimuot sa sala. Mao gyud ang status mga igsuon. Ug dili gyud ta makalikay, ug dili gyud ta makahimo paghimo ka natong matarong sa atong kagalingon lamang tungkol kita makasasala tubangan sa Dios. Unsa may silot sa sala? Mao ang kamatayon. Sumala sa Roma Kapitulo 6:23, ang bayad sa sala, kamatayon. Iyon ang Psalms chapter 9 verse 17, kamatayon ang sangputanan sa dautan ug sa tanang nagsalikway sa Dios. Ingon ang Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 8 hangtod 9. Muani siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala mong ila sa Dios ug ni adtong wala mong dawat sa maayong balita may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Mag-anto sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag ug ipahilayo sila sa presensya sa Dios ug iyang mahimayaong gaon. Grabe, ug tan-aw nimo ang atong kahimtang kaniadto. Wala gyud makatabang sa tua tungod sa atong pagkamagsasala. Apan pasalamat ta, no? Apan bisan pa ni ana ang Dios naghimo og pamaagi aron kita makabaton sa kaluwasan. Mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Jesucristo. Sabi no, ang Dios nangitag pamaagi aron kita mahimong maluwas gikan sa ato ang pagkamakasasala nga kinabuhi. Ang iyang gihatag mao ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Jesucristo. Si Jesucristo ang gipadala sa langitong Amahan aron pagluwas sa mga makasasala. Ingon sa Lucas Kapitulo 9 verse 10, verse 10, kay ni anhi ang anak sa tao aron pagpangita ug pagluwas sa nangawala. Kinsa may nangawala igsoon kita. Nawala kita tungod sa ato ang pagkamakasasala. Roma 5:8. Apan gipakita sa Dios ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa pa makasasala pa kita, nagpakamatay siya sa alang kanato. Wow, nindot ang himo sa Dios. Kana nga mga butang gihimo sa Dios, dili kita makahimo niya na. Kundi kita dili makaluwas sa ato ang kaugalingon. Bisan ang Dios nagdumot sa sala, siya nahigugma kanato ug buot nga kita maluwas tungod ni ana si Kristo pinaagi sa iyang kamatayon naghatag na sa kinabuhing dayon nga naa kang Ginoong Jesucristo. Pasalamat kang igsuon tungod kay ang kinabuhing dayon gasa sa Dios nga gihatag na nimo pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Jesucristo. Gihatag na ang sa langit nun Amahan ang maluluwas mao si Ginoong Jesucristo. Apan unsa man atong buhaton igsuon aron makabaton ta kaluwasan? Ingon sa 1 Kapitulo 3:16, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kita makasasala ug way mahimo apan ang Ginoo nangitag pamaagi iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo aron ang tanan nga motuo makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ang buhaton lamang igsuon sa katawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, nakabalo nga siya makasasala tubangon sa Ginoo, mao lamang ang pagtuo sa iyang gipadala nga mao si Ginoong Kristo, ingon nga personal ug manluluwas sa kinabuhi. Diya sa Acts chapter 16 verse 30-31, usa ka tawo nga nangutana kang ngadto kang Apostol Pablo tungod kay siya gusto makabaton og kaluwasan. Yung sa 31 at 30, siya kung sa may akong buhaton aron ako maluwas. Si Apostol Pablo, sila mitubag, salig
Saligi ang Ginoo ng sus, ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Ang kinasingkasing nga pagtuo ug pagsalig diha kang Jesus inubanan sa paghinulsol sa sala. Ang paghinulsol mao ang pag-uyon ug pagsugid ngadto sa Dios nga ikaw makasasala. Umani mo dawatas Dios Kristo ingon nga preso malos kinabuhi ingon sa John 1:12 sa diha nga ang tawo mutuo mudawat ni Kristo ang Dios maghatag kaniya kagahom nga mahimong anak sa Dios. Now, balik ka sa ato ang text sa Romans chapter 5 verse 1 to 5. Karon nga gihimo na sa Dios, karon nga kita luwas na ug gihimo nang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Kristo ingon nga manluluwas sa kinabuhi. Unsa may benepisyo or blessing, panalangin nga madawat ni adtong tawo nga gihimo nang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ato makita diha sa chapter 5 ang mga panalangin sa tawo nga gihimo nang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ayop nga kani nga word of God karong hapon naghatag yun nato ni pangunahuna nga ang tawo mahimo namang matarong dili pinaagi sa balaod kung dili pinaagi sa pagtuo. Una nga panalangin nga makita dinhi mao ang kalinaw diha sa Ginoo. Sa kalinaw, no? Peace with God. Peace with God at its core a spiritual reconciliation between family members. It is restored relationship between Heavenly Father and earthly child, made possible simply because Jesus wanted it so. Enough that He was willing to suffer, die, and rise from the dead for it. But pasabot, ang kalinaw mabatunan lamang nga ang tao makabaton og relasyon ngadto sa Ginoo. Tinuod gid na. Kung ang tao wala pa gyud naluwas wa pakabaton og kasiguruhan sa kinabuhi, wala pa relasyon sa Ginoo pinaagi sa pagtuo, kana nga tao wala gyud tinuod nga kalinaw sa kinabuhi. Una nga kalinaw kanang atubangan sa Ginoo nga ikaw makasasala. Sa may tabo sa tao kung kasala sa iyang isig katao, na ba siya kalinaw? Wala yung igsuon. Kung kita nakabalo, nga kita makasasala at tubangan sa Ginoo, dapat ay kalinaw? Wala yung mga igsuon. Diba? Ang importante, ang kalinaw maabot sa katao, tuwid kay siya makasasala at tubangan sa Ginoo, mao ang pagdawat sa iyang gipadala nga mao sa Ginoong Kristo, ingon nga manluluwas o Ginoo sa kinabuhi. O sa diha ang iyang gidawat, nahimo na siya anak sa Ginoo. But pasabot, aduna sa relasyon ngadto sa Ginoo. But pasabot, mag-atubang na kita diha sa atong buhay nga Dios. Tungod kang Kristo. Kung daghang kay mga panahon kang magunahuna ta nga gusto ta og kalinaw, apan ang una nga kalinaw magsukad diha gid sa relasyon nato sa Ginoo. Yung daghang mga tao karon na gusto og tinuod nga kalinaw, o nangandoy og tinuod nga kalinaw diha sa kinabuhi. Tingali kalinaw diha sa ato ang panimalay, sa ato ang mga kasilinganan nga usahay sa ato ang lisod kay pasabton. Kalinaw sa atong nasod o sa tibuok kalibutan. Unsay giingon sa pulong sa Dios. Ang kalinaw mabatunan lamang kung ang tao adunay relasyon diha sa Ginoo. Ano di kita ma-expect og kalinaw unless ang imong kinabuhi aduna na relasyon sa Ginoo. Dili magsugad igsuon. Kay kung wala kay relasyon sa Ginoo, grabe gyud o magunahuna ka ang kagubot sa imong una, much more nga mogubot pag gyud ang imong unahuna tungod kay wala kay kalinaw at tubangan da sa Ginoo tungod kay ikaw makasasala. Wala na kinahanglan ka og
pagpasiguli ngadto sa Dios aron ikaw makabaton sa tinuod nga kalinaw. Mo nay giingon sa Romans chapter 5 verse 1. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May pakigait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoo. Pasalamat ta kang Dios Kristo nga siya ang gigamit sa langitong Amahan aron kita mapasiguli ngadto kaniya. Aron sa ning ana makabaton kita ug kalinaw tali sa Ginoo ug kanato. Ang hinungdan sa kagubot mao ang sala nga naa sa ato ang kasing-kasing. Apan kung talikdan nato ang sala ug dawaton nato si Jesus nga atong personal manunwas ug Ginoo sa kinabuhi, ang Ginoo magdeklara nga ang kalinaw moabot tali kaniya ug kanato. Amen. Salamat sa Ginoo nga na magsuon. Nahuman kita nahimong sikuli. Diya kang Diyos Kristo pinaagi kang Jesus. Ano na kita'y tinuod ng kalinaw. Kanawa na ito ang kalinaw. Daghan nangita ang kalinaw. Apan wala yun sila makabaton og tinuod ng kalinaw. Kita lang magsuon ng mga Kristohanon. Naroon ay kalinaw. Tungod kay kita nakasipuli naman diya sa atong pinaagi kang Diyos Kristo. Ikadua nga, panalangin nga madawat sa katawang himong matarong sa Diyos pinagi sa pagtuo. Access. Yung access, pasabot diri kung di ka makaduol sa katawo kung wala kay access. Example, kung wala kay access diya sa ato ang panggobyerno o example sa City Hall mga igsuon. Nga doon kay tuyo nga importante sa ato ang mayor. Dili ka gayud makasulod kung dili ka moagi sa proper guidelines or proper preparation. Una tingali, moduol ka sa una nga tao nga proper person nga moduulan aron siya mohatag kanimo og giya or tagaan diya nga mahimo kag sulat ngadto sa mayor ug siya mohatag kadto human ni ana giyahan ka sa pagpasulod ug makasulod kay ana nga mga lugar. Kung sa pag-igsuon, kung wala kay access diha sa ato ang panggobyerno, dili gid ka makaduol sa ato ang mayor. Kung sa kinahanglan ta og access. Sa Kristohanon nga kinabuhi mga igsuon, ang access nga makaduol kita sa atong langitong Amahan mao lamang sa Ginoong Kristo. Diba sa Hebrews chapter 10 verse 12 atong basahon sa makanit mga igsuon. Hebrehanon kapitulo 10 12. And 12. 9, 12. 10, 12. Apan si Kristo naghalad sa usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo epektibo tungod gayud sa kahangturan. Ug unya maglingkod siya sa tuong sa Dios. But pasabot mga igsuon nga kita nga nagtuo kang Dios Kristo mo'y access nga gigamit sa Ginoo ang iyang buktong anak aron kita makaduol diha sa ato ang langit ng Amahan. Ingon sa 19, busa mga igsuon, may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Jesus. Muna na to, di yun ta makaduol sa ato ang langit ng Amahan kung wala pa ang iyang bugtong anak na mga nagpakamatay, puli ka nato. Pasalamat ta nga ang access nato nga makaduol kita anytime sa tanang panahon ngadto sa langit ng Amahan mao lamang si Ginoong Kristo. Pinaagi sa pagtuo makaduol na kita diha sa presensya sa Dios. Pinaagi sa Ginoong Kristo. Di na kita kinahanglan og tabang sa laing mga tao. Ang tanang magtutuo gidawat na sa Dios tungod kay gisul-uban naman kita sa pagkamatarong ni Kristo. Praise God.
Pasalamat at tungod kay sa tanang panahon, anytime, makaduol na ta diya sa ato ang buhi nga Diyos pinaagi ang Ginoong Kristo. Ikatulo, last mga igsuon. Una, ganina nga panalangin, mao nga kita aduna nay kalinaw diha sa Dios. Ang ikaduha, nga kita aduna nay access diha sa Ginoo pinaagi kang Kristo. Ang ikatulo mao kining kalipay. Romans 5:2. Atong basahan mga igsuon. Pinaagi kaniya makahimo na kita pagpahimulos sa grasya sa Dios. Di nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diya sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Ikatulo, ni kalipay. Una nga kalipay nga makaambit kita sa himaya sa Dios. Dili nga chapter mga igsuon gisgutan ni Apostol Pablo ang kalipay katulo ka beses mga igsuon kining magmalipayon. Una sa verse 2, ikaduha sa verse 3, ug ang ikatulo diya sa verse 11. Una nga kalipay kini makaambit kita sa himaya sa Dios. Unsa ang mahimayang butang nga giandam sa Dios sa umaabot? Ug unsa ang gihimo sa Dios karon alang kanato? Siya nag-andam og dapit alang ni adtong mga tawo nga nagtuo kaniya. Mao na atong kalipay. Anong giluwas tas Ginoo? Mao na ang purpose sa Ginoo nga magmalipayon kita tungod kay kita aduna nay kalinaw at tubangan sa Dios, makaduol na kita, natay access, ikaduha, ikatulo, nga aduna natay kalipay, tungod kay kita nakaambit unya sa himaya sa Dios, hindi pagpadayag na niya. Ug pasabot, kana ganing future nga ato ang Pinoy-anan nga giandam sa Dios, mao kana ang dako atong kalipay nga kita makig-uban ngadto kaniya hangtod sa walay katapusan. Kung sa giingong John chapter 14 verse 1-2, sa atong igsuon ang chapter 14 sa John. Ug maingon si Jesus, ayaw kamo kabuol, salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. Sa balay sa atong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Grabe no, ug tan-aw nimo nga ang benepisyo ni adtong mga tawo nga matarong sa Dios, nga o nga giandaman niya ug luna ngadto sa iyang gingharian. Ang dako nga paglaom mao ang pagpuyo uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Kung dato stranger lang kita diri sa kalibutan mga igsuon. Nga dili ta taganimhi. Pasabot tinuod jud yang ato ang Pinoy-anan nga giandam sa Dios hangtod sa walay katapusan magig-uban nga tangad mao ang iyang gingharian nga mao ang langit. Dili sa katapusan sa tanan ang kamatayon dili sa kalibutan. Mao nga ang kinabuhi nga walay katapusan kung kini mao ang paglaom kanato kinahanglan kita nga magkalipay sa tanang panahon samtang naa pa kita ning kalibutan. Kaya mao man nag-prepare sa Ginoo. No, mga pagsulay dili sa kalibutan agi lang, no? Mga problema agi lang. Pero kung hunanaw nimo kung unsa ang gihimo sa Dios sa atong kinabuhi, unsa iyang giandam, dapat magmalipayon ta. Tungod kay ang Dios nag-andam kanunay, mas labaw pa sa atong ginahuna dili sa kalibutan. Unsa giingon sa Colossians chapter 3:1-4? Sa mga Apostol Pablo atong basahon mga igsuon. Usay kini malimot lang gyud ani igsuon tungod kay daghan ta diyo nahuna dis kalibutan. Colossians chapter 3 verse 1-4. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios.
Una-una ang mga butang langit nun, dili ang tanon. Kay namatay na kamo sa inyong kinabuhi ug natago uban ni Kristo diha sa Dios. Pasabot. Samtang yung kalibutan na digid, grabe gyud no maguna-una pata sa mga material nga mga utang. Wala mga problema na ta kung dili mo abot. Sige tag-ampos Ginoo og material nga mga butang, mga need nato, wants nato. Usay madisturbo ta, usay ma-discourage ta tungod kay wala man niabot. Apan hunahuna mga igsuon. Ang giandam sa Ginoo, ang pinakanindot nga butang mao ang iyang gingharian. Kung nagtuo ko nga ang pagkinahanglan nato i-provide sa Ginoo, apan di nato tagaag panahon ug pagunahon ang tanang mga butang ning kalibutana kay lumalabay lang kini. Apan igsuon kanang mga panahon na wala tay tigom sa atong pagsimba di sa church. Mo to o kabalog unsa na inyong ginabuhat diya sa inyong tagstag sa kinabuhi ng Kristiyanon. Kasi makalimot na mo sa inyong pangalagad sa Ginoo. Say makalimot na mo Domingo. Say makurata na lang mo, uy, streaming man ni Pastor Eno karon, nakalimot ko Domingo di ay karon. Sabi mo, ona kung yung sa'yo ginuhuna na ako, samtang nakasbalay. Kung nakasbalay si kagunit og cellphone, no? Labi na internet, signal, except na itong wala signal, kaya di man juga kita. Mga nagsuon, sometimes, muna, kung sa i-brainwash ang atong Pangulo na ang kalibutan sa mga butang na dili na hakom sa tubangan sa Ginoo. Una na nga, giluwas kita sa Ginoo, dili tungod niya ng mga butanga. Giluwas kita, tungkod kay na giandam ang Diyos para kanato ng mga maayo ng mga butang. Mga tagay yung panahon ang mga butang, nga diya sa Ginoo nato makaplagan. Ayon tagay ang mga butang nga lumalabay na dili kalibutan. Kasi makalimot kita na magsuon, no? Ayaw di mo kalimot ana nga maguna-huna mo kanunay kung unsa ang gusto sa Ginoo nga makita sa ato ang kinabuhi. Kadali nga malipayon, una ganina malipayon na tungod kay future nga giandam sa Ginoo. Ini ikaduha nga nagmalipayon usab kita diha sa mga pag-antos. Karon lang na, no, kay naa pa man ta diri sa kalibutan. Katong future giandam tos Ginoo sa tuwa. No? Di na to mawala, di to mahanaw. Kaning pag-antos nato karon na ngaya ba kita magmalipayon? Ana kita ning pandemic. Sige ingon sa pulong Ginoo sa 3. Nagmalipayon usab kita diha sa atong pag-antos. Kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang pagkamalahutayon makahimo nga kahimutan sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Mao ni ang purpose igsuon. Nganong giluwas ka, nakabalo ka sa mga sirkumstansya nga maagi sa nga adunay purpose ang Ginoo ngano ang pagsulay gialaw niya sa atong kinabuhi aron kita mahimong malahutayon sa atong pagpangalagan. Dagkan ng mga tao sa imong surrender sa pagpangalagad, no? Tungod sa kapitos na sa kinabuhi. Kung magunahuna kag problema, mo na usahay maghatag sa imong pangunahuna nga usahay ang imong pagsalig sa Ginoo mahanaw na. Hinahini nagka-out. Apat kung hunaon nimo kung unsa ang gihimo sa Dios sa imong kinabuhi, kanang pagluwas sa ato pang kinabuhi kas pagkamasasala. Grabe na ba ug hunaon nimo? Naghatag opportunity ka nato sa paggunahuna nga ang Ginoo nga bisan sa atong pagkamakasasala giluwas kita aron kita makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Nagani kung may pagsulay nga mudangat sa tua, hinahinay na ta og dailos sa atong pagpangalagad mga igsuon. Ang kalipay dili lang sa umaabot ng mga panahon nga giandam sa Ginoo. Kung ang usa ka tawo moduol diha sa Dios ug makabaton sa kalawasan, pinaagi sa pagtuo kaniya sa mga butang o mga problema gialaw sa Dios aron ang atong kinaiya mahisama sa iyang kinaiya. Una ang purpose di ay nganong gialaw ang problema, mga pagsulay sa itong kinabuhi, gialaw kini aron ma-develop ang kinaiya sa Dios
nganhi sa ato ang kinabuhi. Walay tao nga mahimong mature o hamtong kung walay pagsulay. Tinuod yun ang magsuon. Wala gyud mo mature o hamtong nga Kristohanon kung walay mga pagsulay nga maabot siyang kinabuhi. Tinuod ba na? Amen ba na? Amen. Kung walay pagsulay, mao gayud ang prinsipyo sa kinabuhi. Mao gyud ang prinsipyo sa kinabuhi, di ba? Sa atong Kristohanon kinabuhi, ang prinsipyo nganong mutubo kas pagpangalagad sa Ginoo, hamtong kas pagpangalagad sa Ginoo, na gi-allow sa Ginoo nga mga pagsulay aron makita ang imong pagkinabuhi ng Kristohanon nga mitubo diya na sa pagtuo. Ang pagsulay gikinahanglan aron ma-develop ang kinaiya ni Kristo sa ato ang kinabuhi. Busa magmalipayon kita. Malipayon ta, no? Kung sa ingon sa James chapter 1 verse 2 and 4, kung masahon ta jud mga igsoon, James. Di mo kita sa James, asa na napita mo igsoon, mawala naman ni. James chapter 1, 2 and 4. Mga igsoon, isipan nga bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay maabot kaninyo. Kaya nasayod kamo nga ang inyong pagtugi sulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Mao gyud na ang purpose Ginoo nganong gi-allow niya ang mga pagsulay. Usay di ka kasabot, kay ngano man di pud ta mo sabot. Kung nanaw nimo ang gimo sa Ginoo, makasabot ka nganong gi-allow sa Ginoo ang mga pagsulay sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Usay di ta kasabot ngano man wala man tay panahon sa pakikistorya sa Ginoo. Wala tay panahon sa pagbilitit sa pulong sa Ginoo. Tinuod yun na. Kung may pagsulay, sige taglikramo, ano may pagsulay. Pero kung Kristohanon ka, ano naa, kung sa ang purpose sa Ginoo, ngano niabot ka na ng mga pagsulay. Amen. Gigugma kita sa Dios, busa, allow, gitugutan niya ang pagsulay, aron kita mahimong maligpon diya sa pagtuo, ug diha sa pagkamalangtayon. Oh, praise God. Mao gyud ang purpose Ginoo. Ikatulong nga malipay nga atong nakita dinhi sa verse 11. Last verse. Nagmalipayon usab kita diha sa Dios. Sa verse 11, chapter 5 verse 11 sa Romans. Apan di lang kay kanara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Kristo nga napasig-uli kanato ngadto sa Dios. Pasalamat ta nga pinaagi kang Ginoong Kristo gipasig-uli kita ngadto sa Dios. Di malipay ana. Wala gyud gusto siya nato pagpaningkamot ba? Ang gusto ta mo duol sa Ginoo pasig-uli, wala gyud makahimo na nga tawo. Pan gihimo na sa Ginoo aron kita makamatun og kalinaw. Apan dili lang kay kana nga magbalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Nga napasig-uli kanato ngadto sa Dios. Ang gusto sa Dios nga magbalipayon kita diha sa iyang presensya. Gusto niya nga magbalipayon kita diha sa iyang gugma nga maoy nagpasig-uli kanato ug kaniya pinaagi kang Ginoong Kristo. Salamat at tungod kay karong mga panahon na tali ka nato og sa ganito nga banal natay kalinaw. Pinaagi kang Ginoong Kristo. Ikaduha doon natay access. Makaduol na ta sa tanang panahon. Diya sa langit ng Amahan pinaagi kang Ginoong Kristo. Ikatulo, doon natay kalipay. Kalipay tungod kay naay giandam sa Ginoo ang mga dapit alang ni adtong mga tao maghimo ng matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ikaduha nga kalipay nga bisan naa pa ta nining kalibutana na mga pagsulay apan nagkinabuhi ta diya sa kalipay taliwala sa mga pagsulay tungod kay ang purpose Ginoo aron kita mahimong malahutayon.
ug ikatulo nga kalipay, nagmalipayon kita tungod kay kita gipasig-uli diya sa Dios pinaagi kami sa Kristo. Mo na ang benepisyo ug igsuon sa mga tao nga niluwas na sa Ginoo. Karong mga panahon na maghiskuta og mga problema daghan, no? Ingon nga kinabuhi sa Kristohanon. Kita sa tuwa, malipayon ng gyapon ta sa naagi ta na ining mga sirkunstansya or mga problema. Tuwi kay nakasabot ta sa mga pagsulay nga atong nagyan tungod kay mo tungod kay adunay purpose ang Ginoo nganong gialam ka ng mga pagsulay. Una pasalamat ta tungod kay sa tanang panahon ang kalipay na atong naangkon, kalipay nga gikas Ginoo nga di nato makita sa kalibutan. Bisan natay problema hangtod karon nga malipayon gyapon ka tungod kay ang Dios kanunay kapunanan. Sa karong hapon salamat sa pulong sa Ginoo ang hope mga tulong sa Dios nga atong nabatian. Paghatag ka nato pagdasig sa ato ang pagpangalaga sa Ginoo. Upat na kabulan wala tayo tigong dito sa simbahan sa pag-usrat ng Panginoon Church. Kapag tinuhaw na ito kanunay nga bisan wala ka nakatigong, tinuhaw kanunay ang presensya sa Ginoo. Pinaagi diya sa pagbilipid sa iyang mga tulong. Kung pagpadayon sa pag-ampo, ay maura ka na ang ato ang pagtukuranan na mahimo kitang likpon diya sa ato ang pagkinabuhi ng Kristohanon. Hanggang kita magsunod. Pasalamat kami ng itong amahan sa itong mga pulong karong hapon. Namong nakita, pinaagi ka Apostol Pablo ang isulat na sa Roma na nagpaila nga ang among status kaniadtong mga panahon na wala pa nimo gipaabot ang pagkamatarong sa kapinagis pagtuo. Kami Ginoo makasasala at tubangan wala kanimo. Kapag nagpasalamat kami na bisan sa among pagkamakasasala, ikaw nangitang pag-agi aron kami makabaton sa tinuod nga kapulayan gikan sa sala. Ipadala nimo ang imong bugtong anak aron pinaagi kaniya kami makabaton sa tinuod nga kusang pinaagi sa pagtuo ngadto kaniya. Tuo kami Lord nga kami imong giluwas. Tuo ang katuyuan nga maghimo kami sa mga butang nga mga maayo nga makahatag paghinuon. Ang nagpasalamat kami Lord nga human kami nimo giluwas. Imo kami di matarong. Diya sa among pagkamatarong pinaging mo sa Kristo pagtuo. Nay mga panalangin nga imong paabot kanamo. Una nga panalangin nga kami aduna na kalinaw diya sa imong atubangan. Ikaduha Ginoo nga aduna na kami access makadukol na kami sa tanang panahon diya kanimo pinagi ko sa Kristo. Ikatulo nga kami adunay kalipay tungod kay kami nagpasig-uli diya kanimo pinaagi sa inyong bugtong anak ng Jesus. Salamat Lord na kami imong gipili, imong giluwas kung sa katuyuan aron kami paghimaya diha sa imong buot ngalan. Magpasidumog diha sa imong buot ngalan. Salamat karong hapon sa imong mga pulong. Ang katong mga pulong makahatag ka namong kalipay, kadasig nga kami makapadayon sa pagpangalagad diha kanimo samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik. Yes, Ginoo nga mo ang church, nga mo ang host pastor Ginoo kaban sa tibok family, good health and strength Lord every day. Ito kami Lord nga sa iyang pag-andam sa mga pulong iyang iwali matag every Sunday Lord. Dili lisod kayo Ginoo ang pag-andam. Apan nagtuo ko nga pinaagi sa imong presensya, pinaagi sa imong gahom, pinaagi sa imong kaalam, ikaw Ginoo magatabang adto kaniya. Pinaagi sa balang espiritu nga ang tanang pulong nga iyang kanadtong matag Domingo makahatag ni adtong mga tawo nga nabaluyahon na diya sa pagpangalagad kanimo. Lord, nagtuo kami nga matag pulong nga mong batian matag Domingo pinagi sa imong alagad o Huwebes Ginoo makahatag kanamong kadasig diha sa pagpadayon sa pagpangalagad. Salamat Lord tungod kay always ka nag-remind ka namo pinagi sa imong mga pulong. Dalaygon ka sa nakatapusan karong hapon akong ibalik ang dugog mga pagpasalamat mga pagdayeg lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. This wonderful power in the blood.